mga katiktik karon naglata kog tiil sa baboy kay panihapon namo. Sama pa ni si Gonggong. Mao niya ang ilunod unya og malata na kanang luya, sibuyas Bombay, unya og kana jud kay gabi pa og repolyo. Asa man si Wako la? Basketball. Ato na to si Wako sa basketballan. Para si Wako na nato pinapin. Tara. Nunez. Tara. Nanduki na po na isa sa Isasar. Bikira. Ehipto. Nurisiko. Lian. Hoy. Basta kami to. Mauna ni wa pa maluto ang kuan pa. Ako nagilunod ang repolyo kay naluto naman ang karlang. Mauna ni paluto sa ang repolyo. Naghukad na ko. Nga katik-tik kay manihapon na daw ni akong insakpan. Oh. Wow. Sarap. Kimas kayog na. Sala? Nung nagkawatan ba, kimas kayog na. Sige sa. Tuwako. Law ka rin na sala. Gutom na daw siya. Hala na sa dili kaon sa dili ayaw pangukadukara. Be, wala na. Kaon pa ka? Tama na. Uy. Butan. Ato niya la. Guutan. Tama na. Pinanhugas pa. Lami unta na ang nilatan pero wa magkumaka kaon kay kito man niya wa na magkuingipon. Ako sa una sa kung sakto pag ngipon paborito jud nako ng tiil sa baboy ka nang itamakay bitaw kay itunog. Ako jud na ayuhon pag ang pamok na akong mga kuko niya. Latak kayo kahawod. Samanto. Kurat benar sa taan ng plato kayo kung na kung sana karon di na ko intaw maka kaon ani makakaon kung kanang lata lagi kayo kanang mahusla na kaan man to Pila na lang din mong ipon la. Nihap na lang. tulo tarog na po lang ni duha ano na lang isa mura ko ari vampira
Kaya ang magkuhan niya ba, mahingo lang ni siya. Ako niya iba, marpilan ako din sa ubos. Ay jack mo naman. Ay ngipon. Ultimo pagkaon og rambutan. Dili na magkakaon kay dugay. But dili lagi lamit ng tanan ng rambutan. Dili, mahimo. Kay karing doa ka buok di sa nimo kay mahadlok ka masakit o masakit kay tarog naman ni kayo. Ingon ibton daw kuno hilo. Ug ay taw kay wa na. Pabuti lang na siya matangtang siya iya. Nang ko hadlokan sa unag. Mahingo. Ba agad ko maadlok ito kog injection kay sa una wa man ko ma-injection ni. Injeksyonan ko katong dito na ko sa mission kung pagkasakit ako sa una. Ang ako itupok dire na lang sa dextrose niya. Yung kung siya naman po nang ikuan anak ka na pong sakit kaayo nga. Bisag anak sa host, sakit ng yapon yung nagsubay dire sa ugat. Di na. Makaklantunar, di na. So, maugod yapon sakit tayo. Bakakot tayo. Ulami lagi dak mo lang. So, ang sakit yung kaayo eh. So, sa ugat. Tepuk-tepuk na po itong nurse nga kuan dili kung nagdugo nila man dili kadagko tana sa ugat ambot sige lang balhin-balhin ingko kay na dili na kun hugot na magtusok anak katurang isa kay isa ka katusok pag tunong mo dayon ikaw imo man siguro na upa mo sila nagtuon tupod Bitaw mga away, bitaw si Lola sa unang nurse. naliman ka anang sakit na jud kaayo Namalik ko yung pagtupok tala na. uswa na sad tupok na sad kay wa mo ugat ingko kadagko ni nga ugat unsang ugat ta manggipangita pa Sinakog Tunguta Pako dalaga sad ko antigo ko manginhas ato sa dagat maniming ya ay akong kuha na bayan kayo tag amabaw sa kuan bukag kami si Iya ako si Mana susapit may mga lumos ato kay pertimang suho talagi steaming na lawom naman da ay taob naman wa naman may kaagi og naman nakita na hunasan asa mi dito mi nagsubay sa kuan kaning bunsod nya kay si Iya kay mabok man wa na nagsapaw-sapaw na kaya ang tubig ingon na dayon ni si Mana kay naa may nagbaroto Mana mano tabang isa mi dito unya sinyas na putong nagbaroto nga diri daw ko nang nag-agi diri mag-agi na ingon ko ako ang kang Iya isda nahurot ko ang kasabuan naman siya sa balod kay taob naman lagi ingon ko sa dito namin sa Daplin ingon ko tungod lagi sa pagkadaok kay imbis kay ingon ko nga tana dili pa suhot pa ni masuhot ka kay tagpuno man jo ang timing sa labayan nga ko amot nakailaba ka pod mo labayan nga isda umay mo ko ang sa timing ibalik ya sab namo isa ka platito na 25 centavos sa una 25 centavos isa ka platito mahalinan kog tag napo kapalit platito Andra dosing pinta ang halin pagkagabi inasad muha na po og kuan katang kay kuan kanang ipaon katiming ug pagkaugma sa balik na po itom kaayo ay mura magkog kuan ba negro sa una itom nang ako buhok kulot kapino kay gikan pagkasakit nako katong pasmo sa bardilyo daw tong sakita wa gani ko kay balo pagkadagan ako kay nasakit ko mo anak daw ako mga amigo o bikad-bikad daw kung daghan dugo naman ko'y kalibutan no na to sinanay na yung nagsasto niya Wala di ka litrato ni mo sa unalan. daghan magpublikado pero bagyo ga man kabasa ya Isa pa inauna mo itong dalaga pa. ha
Isa kayo nang mo tong dalaga pa ka. Busok, bang kung di magkaroon nga namiyahok na. Nalaga pa ko. Nakita pa Miss Pilipi sa Baganga na. Mag-agos sa Pilipi laway, nakakita, wala kami siya nakakita. Dito mami sa Baganga. Oras ng mga katik-tik, nag-istorya-istorya ko kaya nagpahilis sa kaon. Ya, salamat sa pagtanaw sa among vlog. Hinaot ka malingaw mo. Amping kanunay. Bye-bye.